Sumakay ka na ba? Andarin mo na para di ka Di, makakita. udagan, di. Tama na. Naog sa. Ay, ano silbi nito? Akala ko may bago. Kanaog sa bakit, wa mo andar. Yahak ni kuhan ng taon ay. Asos, Mariosep, nagbili ka pa ng motor, palpak na naman. Ikaw po kabalo ka nga di mo andar, kasakay-sakay po ka. Ano silbi nito? O ka mahal rin motoran eh. Sama antik ko ning motor. Nung una yung bike, palpak. Ngayon naman bumili ka na naman ng motor, palpak na naman, di naman naandar pala. Dapat malipay ka, dili na ni bike. Dan ni makina mo andar na ni. Ipayo na to di. May makina nga, di naman naandar, parehas lang yan yung bike mong bulok. Sitag ni tramo noon. Ipapayo na naman, di. Gastos na naman. Wata ka ni sulti atong pagbaligyan tos kabaw ni gipalitan na to laglaing kabaw. Ingo makamotor. Okay ning motora. Di mo ba tinesting bago mo binayaran? Ay guba guro anay guro. Di ka ras. Guba anay picture tube guro. Dali na, paayo mo dun, oh. Bulganisan. Ato na siya puta ng pangayo diya nga. Likarmador kayo. Eh, no choice ka. Basi pabulit buluto ng putaan na po. Alay lakad na naman ako. Taon kay. Ay sige, ito testing paayo ng tawhana diha. Taon kay baw ka ng tawhana diha. Lalis na to ni Agi. Sa bike, Ayo alay to. lakad. Sa motor, alay lakad. Walang kwenta. Ay lagsakay ha, ay lagsakay. Iduot lang, iduot. Iduot liyo. Yan, ginawa mo pa akong tagatula. Ang kaong bata oy. Ay ukusdag to payo. Init-init kaya. Rara. Double ka na sing. Kuya! Ayo! Ano? Ano nito? Ayo, mo Yes. po ni kuya niya. Anong papunta na? Ay! Sama na po eh. Sa problema. Sabot me, ini mo katong BMW na ako. Sus! Wala na siya kanang big bike. Upali yo. Ikaw na naman? Bakit? Ano nangyari? Di mo andar boss. Akaw eh. Sila gumbani no. Uy! Sus! Ang picture tube! What? Picture tube ang nilago ba? Oh! Daan lagi ko pistol bigi. Diba? Oh! Mahal na naman yan. Di na makita kay wago ba ang picture tube? Ikaw hindi mo andal! Agay ko, maulinti pa yan! Sus! Sige, ibuti mo na. Wiring. Ay, ano ni? Tinain. Iba tinain. Bro, di naguba ko tinain. Bro. Ano ni buto man transformer ni? Dahil transformer rin ha. Nay, transformer! Na! Naguba rin. Transformer rin. Sakay-sakay ka. Kibaw ka nga. Di ba ang kay dito? Mo may pag-untong-untong na ni. Mako ginihingdan yun. Saking ka reklamo ng reklamo, ikaw naman bumili ng palpak. Ni butong transformer, saan man na? Ay, ayaw alam mo. Kahit bayan na po boss. Hangyo. Subok-subutan na to ba? Yang IC, no? Nasunog ang IC. Ay, sino? Ano IC ng cake? IC, oh! Nasunog ang IC. Burak sa radyo ng IC. Bro, mas tungkal ko na. IC na sikan, introduction the member. Na? Sa motor yapon. Sao? Darling! Darling! Nana, may darling day. Apistan ako. Darling mo eh. Alsa. Kuan ay, Darling. Darling mo na. Ate, kuya, ito ayab di ka na eh. asa. Di ba nga ganyan ako? Akong vulcanizing shop na. Puti ko suga akong vulcanizing shop. Puti naghanag-hanag akong assistant. May pag-improve no kay bigyan mo kapuyo no. Naka-darling juga no. Oo. Saan ka nakatingin? Asawa mo. Hindi mo. Kay papa juga. Bantayan mo ang asawa mo kasi, mahinti. Ayos ka tumingin sa mata ko. Huwag kang tumingin. Ay, huli. Si talagang audihan. Oy, paminasa, na ako'y kanaan kuan dire, picture tube. Saman ato ni ilisag picture tube. Mata mo, ang laki ng mata mo ha, ang laki. Dara. Picture maka. Picture tube atong kuanan ako ilisan, ha? Oh, ilis eh. Tinanggal sa ilisag picture tube. Ini ka na. Ila-ila din man dire ya. Kaila, doon yan may kailan yun. Ini ka na duga puyo-puyo nang nanong ad baboy. Ako ni. Sawa na ko eh pero hapit may buwag. Anong sabi mo? Wala eh. Nausan. Gusto mo sunugin ko to? Matata, siglit na mo. Paayo tani. Tsaka siya na boss. Ana darling, kung buhay sa darling. Ana. Ay, pungkuanan. Kita agad. Na. Mas tayo kulitubong guro na. Kamot nimo. Dili lagi na mo ang guba din ha. Dili na wala man na naguba din ha. Di ra dis picture tube ang guba. Namumura. Ay na kamo to dili ang taas ko sawa. Buong uso ko kimo. Tapos tanaw na mo. Tantao. Tuto mo na akong. Dili lagi mo picture tube dili na diya ang asawa. Isus mo man ang Ikaw usbiro lang. Di na mati kapalit na kaya sabon gud ka nakatuko ang ng Dr. Alvin. Sa may tawag daw iya. Paliputi niya ba? Paliputi niya. Pagkaputi niya. Nakatingin ka sa puti.
Hilada. Tapos, ang dali mo, pusmos. Nga naman sige magtutok ka ng paa sa usawa. Makid na akong gikwan. Ay, makid na, oh. Tao, oh. Oh. Sige dali. Ano ukti na dali ha. Ukti na. Basta galing mo tutok na bunali ya. Bunali ya. Ako yung dislak. Ako yung dislak. Ano yung dinuslak mo? Ang ganang ko na. May tawag. Tao ka, eh. Ano kasi, bantay. Sabay, pag una-una nandito ko, ako lipayo na eh. Una-una nandito. Klaro ng salita mo. Dislak ka. Tao ka, eh. Ato kuha dugo. Ano ka man ang dugo? Kuha nagdugo na imong motoy kay sobra sa high blood. Mo na siya nila gataki sobra sa high blood nimo. Motoy. Tao ka, eh. Ako na nga. Kasi usaw-usaw na mong dugo na, ha. Eh. Nagbuto ako kuha. Kita ginimoy. Yawana ginimoy. Nagadugay na magkakain mo. Ni- Wala ka na isili. Wala tarungan na mong, ano, nagpaskil mo. Manong, bantayin mo yung asawa mo. Yung mata nito, parang punmon. Ay, Ay, wala. sige man. Eh, dali. Uli lang, may. Uli lang, may. Ay, kuha na, eh. Sa ulang mo, tag-aura tagad yun. Uli lang, may. Uli lang ako uli to. Ay, sige man ko. Kuha na akong daling hinuna ka na. Uli, may. Klaro, eh. Tado. Miyag. Miyag.